DXDC Radyoman Report. Giklaro karon sa Barangay Disaster Risk Reduction Management Council Colosim Bayabas nga wala gianod sa baha ang babae nga natulog ilawom sa tulay sa maong barangay nga nagtabo pa ni atong Bernes sa miaging semana. Matud kang BDRRMC Head Kagawad Salvador Cadavas Jr. nga hapit lang maabtan sa bulhog sa tubig baha ang babae nga samtang nagpahuway o nagpahangin kini ilawom sa tulay o nagpukaw raw sab kini sa iyang mga kaubanan nitong higayuna. Gani giingon ni Kagawad Cadavas nga wala na nila maabti pa ang naasoy nga babayeng ginababanaang nasa 40 ang panginaron na sayran nga gihimong puy-anan sa tribong Atamanubo nga taga Talaingod, Davao del Norte o nagpangayo sa turil poblasyon ang ilawom sa tulay. Suma sa Kagawad nga dugay na gibadlong sa ilang kapitan ang mga luman nga dili magistar ilawom sa tulay tungod sa peligro panahon mo dako ang level sa sapa o garo masiguro nga dili na makabalik pa ang mga luman ilawom sa tulay. Plano karon sa Barangay Crossing Bayabas nga butangan o ga cyclone wire ang entero palibot sa ubos sa maong tulay dugang pagpasabot ni Kagawad Cadavas Jr. Gikan sa BDRRMC Crossing Bayabas kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyoman Joel Viray, Tatak RMN. Tatak RMN.